Niuso na jud diri karon sa atong nasud, ang mga three-wheeler motorcycle, nga syempre gipang gamit nga personal service ug gigamit pang negosyo. Ug gani na akin ni mga pangalan sa lain-laing lugar dinhi sa atong nasud, ang oban ginanlan og tuktok, ug ang oban pud labi na diri sa Mindanao, gitawag kini og Baobao. Ug gani na apud ang kaatbang ani nga brand nya mao ang Bajaj ug Piaggio. Mao kana ang ato ang pagatukyon karon ang kasaysayan sa kumpanyang TBS ug asa kani nagagikan ug kinsa ang founder niini. Pero bag-o una ta magsugod mga kabisdak, mamalihog una ko ninyo sa pagpindot sa subscribe button ug bell icon aron mapahibalo tika kung naakoy bag-ong video nga i-upload ug ayaw pud kalimti ang pag-follow sa atong Facebook page. Salamat! Ang kumpanyang TBS o TBS Motor Company, usa ka Indian multinational motorcycle manufacturer. Ug ang maong kumpanya na ilhan nga ikatulong dakong kumpanya sa tibok India. Kini gipanagya sa ilang founder nga si Thrissur Vengaram Sundram Iyengar, usa ka Indian industrialist and automobile pioneer. Kini nasugdan kaniadto pang tuig 1911 ug ang ilang headquarters naa nahimotang sa Chennai, Tamil Nadu, India. Ang pangalan nga TBS, gikuha ang ideya sa pangalan mismo sa ilang founder, Thrissur Vengaram Sundram. Abi ninyo mga kabisdak sila nagsugod kaniadto, isip usa ka bus transportation services, ug ubo sa una nilang pangalan nga, Southern Roadways. Hangtod pag-abot sa tuig 1962, nakig-business partner nila ang kumpanyang Clayton De Wander Holdings nga gikan pa sa United Kingdom, ug diri na nausab ang ilang pangalan, ug nahimo ng Sundaram Clayton. Ang Sundaram Clayton, usa na sila nga manggama og mga automotive parts, sama sa brakes, exhausts, compressors ug uban pa. Hangtod pag-abot sa tuig 1976, diri na natukod ang ilang unang planta, sa Hosur, Tamil Nadu, India, ug diri na pud nila giplanuhan ang ilang bagong division nga mao ang panggama og mga motorcycle mopeds. Pag-abot sa tuig 1980, diri na nila gipagawas ang ilang unang modelo nga, TBS 50. Hangtod pag-abot sa tuig 1987, nakig-business partner na nila, ang usa ka Japanese motorcycle company, nga mao ang Suzuki Motor Corporation. Ug sa tuig 1989 na sila gasugod sa panggama sa mga Suzuki motorcycle sa India. Abi ninyo mga kabisdak, aning mga panahona, sila man diay ang nanggama sa mga model sa Suzuki, nga diin nakasulod pod kini sa atong nasud, sama sa Suzuki Supra, Suzuki Samurai, Suzuki Shogun ug Suzuki Shaolin. Kamu mga kabisdak nakahinumdum pa ba mo o nakapamilyar pa ba mo aning mga modelo ha sa Suzuki, nga nagdagan dinhi sa atong nasud? Kaya ko sa una, mga year 2004 man tinalito, nakadrive na ko aning Suzuki Shogun, tinuod nice kaayo og performance. Kamu mga kabisdak, palihog daw ko sa pag-share sa ato ang comment section. Pero pag-abot sa tuig 2001, diri na nihawa ang Suzuki sa ilang pakig-business partner, sa walay tinong a detalye, ug gani anang panahona, gitagaan pa og 30-month moratorium period ang Suzuki, ug nisaad pa kini nga. Dili na mosulod sa Indian market, labi na sa pakig at bang sa mga Indian motorcycle company. Sa pagkakaron, gapadayong malambuon ang maong kumpanya, ug gidumala na kini karon sa mga apo ni Thrissur Vengaram Sundram Iyengar, nga mao sila si Sudarshan Venu ug Venu Srinivasan. Og subsidiary company na pud nila ang usa ka England motorcycle company na mao ang Norton Motorcycle Company. Kamu mga kabisdak, pamilyar ba ninyo ang Norton Motorcycle brand? Comment down below na lang pud.
Unya mga kabisdak, unsa man ang inyong ikasulti sa kasaysayan sa TVS Motor Company. Labi na kamong mga nakagamit karon sa ilang mga 3-wheeler model o motorcycle model, paki-share na lang pod ko sa inyong mga na-experience sa maong brand sa ato ang comment section. Daghan kayong salamat mga kabisdak sa paglantaw ni ining video nato karon. Sa sunod na pud ha, atangin na pud ang bago na kong i-upload nga video dinhi sa atong channel nga gimugna para natong mga Bisaya. Salamat og kita-kits puhon.